Kuan para introhan na to sakto. Ala, balik. From data. Balik. From data. Alright. O, ayan, hanapin na. Ito lang mga kagay. General. Jack. Isi. Ang dere, pinaagi sa edad. Unaw na to ang bata. Para ma-inspire. Para makakaton kining taga-Cagayan de Oro niini. Bernie, ipaila-ila ang barangay Guapo sa hingong. Abigalin ako assistant ni mo rin mayor kabata ba ni? Mga kagay, gawa sa Cagayan de Oro, gipaubos sab sa ECQ ang Ingog City tungod dunay nagpositibo pod na Delta variant sa COVID. Kagahapon nagtrending ang linya nga sa Hingo o sa Cagayan de Oro galista pa ang sa Hingo og nagdungag na. Mga kagahi, kumusta nato karon ang Ingog City kauban nato ang Batanon maaptiko nato o nila nga mayor. Tanawag yang kuno nako ato nga mayor na noon. Mamalhin naman ta dito kay ang Cagayan de Oro na ay tulo ka ngalan nga kanang alien sa taga CDO. Kanang ginatawag nila si guidelines, si verification o si listahan. Bawa na to! Mayor Eric Canyosa! Mahirap. Ang maging pogi! Mayor! Morning, Mayor! Mayang butag, gahi pa ba yun? Gahi pa ba, Mayor? Mayong buntag, Sir Art, ug Sir Bernie, ug sa ating mga tipaminaw sa gahi ni Bay, mga kagahi, mayong buntag ka natong tanan. Lah. Mayor, salamat kaayo. Kabalo ko, busy kaayo ka. Unya, busy kay ka diya, kay ikaw yun, nangunay, ani nga pagtabang sa imong katawhan diya sa mga tagahingoog. Nga, gibulabog ka na mo, buntag sa'yo. Sa panghinaot kini Mayor nga, makahatag ang inspirasyon labi na sa di lang sa mga katawhan kundi sa tanan nga mga local chief executive. Ato ni pagasugdan Mayor inyo nagisugdan ang pagpang-apod-apod sa tanang katawhan diya sa Hingoog sa hinabang kun ayuda labi na kay nabutang pud kamo sa ECQ. Nahuman na ba mo o wala pa napadayon pa? Salamat sa maong pangutana, Sir Art, ug salamat sa psigayon nga inyong gihatag kanamo diri sa syudad sa Hingoog na atong mapatinawan ug makahatag pud kita og mga idea, mga suggestion no kung unsay angayan natong buhaton panahon nga ang atong dakbayan gibutang sa ECQ. Atong kasayran, Sir Art ug Sir Bernie, nga dadtong miaging July 16 ang dakbayan sa Hingoog ug ang dakbayan sa Cagayan de Oro uban sa Iloilo City ug Iloilo Province nahimutang kini sa enhanced community quarantine tungod sa gitawag nato nga Delta variant sa COVID-19. Ug kita mapasalamaton sa atong Dios nga labang makagagahom nga kaluoy sa Ginoo, Sir Art, atong nakontrolan no ang pag-spread sa Delta variant. Kaya nag-negative naman ang second generation contacts ug ang third generation contacts sa mga patient. So sa pagkakaroon, Sir Art ug Sir Bern, isa lamang gyud ka Delta variant ang atong na positive diri sa syudad sa Hingoog pinaagi sa Philippine Genome Center. So atong kasayran no nga during datong miaging Lunes nga gipatawag kita sa National Task Force for COVID-19, usa sa among naisgutan no kung unsaon nato pagsustener, kung unsaon po nato pagsustain sa panginahanglanon sa atong katawhan. Considering the fact nga ang dakbayan sa Hingoog datong June 16 to 31 ato usab kining gipahimutan no ug ato sa nagpahigayon kita og modified enhanced community quarantine pinaagi sa atong inisyatiba. Sa atong nakita nga ang dakbayan sa Hingoog pagsugod sa last week sa Mayo adunay pag-increase no sa mga COVID-19 cases sa atong dakbayan. Ug kini atong gitan-aw no nga medyo increasing gyud. So last June 11, we declared Hingoog City under modified enhanced community quarantine. Gani daghan ang nangutana kanato niadto Sir Art no gi-question ang atong deklarasyon. Tungod wala man kini na mention dito sa pag-press conference sa atong halandong presidente nga si President Rodrigo Roa Duterte. Temsa, Mayor, kanilang Mayor, excuse me. Yes, Meaning to say, sa imuhang inisyatibo, time sa murag bubuto ni ang katawhan diri sige po panggawas o kinahanglan po active kita. So, kamo na mismo sa local government unit sa Hingoog
ang naghimog deklarasyon. Yes, Aron sir. nga mga mapugnan kining pagkalat sa COVID, kaya ang COVID, di man nagalakaw-lakaw, ang tao may galakaw-lakaw, ang tao ang career. So imo ni santot na sa una-una, kung di nato ni anaon, patay ta ani, maglisod ta ani tanan. Am I correct, Mayor? Yes, Sir Art, no? With our proactive measures, no? Kaya doon naman tayo COVID-19 task force diri sa Ingog, we assess, we check, no? Atong gitanaw gid mismo ang pag-spike sa cases, then atong nakita na kinahanglan na gyud kita mo declare og MECQ. So kita pinagi sa atong executive order, nagpagawas kita last June 11 nga atong ibutang ang dakbayan sa Hingoog under modified enhanced community quarantine effective June 16 para aduna po'y ample time ang mga tao sa pagprepara panahon sa MECQ. And we succeeded, no? Magpasalamat ta sa atong Ginoo nga pinaagi pod sa iyang guidance and of course the cooperation of our people, no, sa matag pamilyang Hingog nun, nga makita nato, no, from being number 1 in the entire region as regards to growth rate with a 162% growth rate, no, mid-June, o kini pagka June 20 nakita nato, no, nga nagkaanam og kaubos ang growth rate to 32%. Then nakita nato during that time, Sir Art, no, atong nakita na ang Hingog City is the number 3 LGU with most COVID cases in the entire region. So number 3 kita. So atong nakita na kinahanglan gyud nato i-impose ang modified enhanced community quarantine. So nakita man nato, no, nga nagkaanam og kaubos, and we are very much thankful, Sir Art, tungod kay by the month of July or end of June nag-ubos gid ang kaso, and from a 254 confirmed case last June, karon we only have 25 active cases in the city of Oh, galing, galing, Galing! Time sa. Ay, imo man noon ning gipalaway noon, Mayor Eric. Nangambo nga, naghinilas mo ka. Imo man noon gipalaway-laway no nga. Pwede ka na mo mahugman bisag 2 weeks lang diri kay Di Oro. Ikaw say Mayor diri, pwede na. Okay na, Mayor. Nasuko na rin yung, hey, ayaw hinati among Mayor, among ano na. O sige, balik na. Karon, na-appeal yun mo sa ECQ. So, Yes, grabe no, ang tawag ani Bernie, forecast. Pero siguro yung batanon nga Mayor. Kana saan mo saan ako nga lahira ng batanon nga mayor. Dahil lagi siguro ng batanon nga Mayor. Oo, correct. O niya. Karon, you forecast. Murag mo butog yun ni. Tinuod man, gibutan ka mo sa ECQ. Dili tungod kay nagkataas ang iyong kaso, kung dili ma-prevent lang ang Delta variant. Am I correct, Mayor, sir? Yes, Sir Art, no? Gani, nakurat kayo ko, last July 16, no, nga kamulo kong palinod to, nga nakita na ako sa social media, no, through sa usa ka social media nga page, nakita na ako nga adunay Iloilo City, Iloilo Province, kag Oro City, and Hingog City. So wala akong makapatiwasa kung pagpaniod to, Sir Art, tungod kay nibalik ko diretso sa opisina, kay nagpatawag kong emergency meeting, no, kay kinahanglan nga atong masayran kung unsa man kining gi-declare sa Malacañang or sa AATF nang dakbayan sa Hingog gibutang sa enhanced community quarantine. So datong panahon na immediately with our proactive measures atong gipatawag ang COVID-19 task force. We invited, no, the barangay coordinating unit, kaya doon naman kita opisina diri sa syudad sa Hingog, Sir Art, nga sila gyud mo'y direkta, no, nga adunay touch sa mga barangay sa pagpaabot sa kung unsa may mga concerns, kung sa mga palinanglanon. Kung ato po yung gihanyo, no, ang DOH, no, pinaagi ni Regional Director Jose Lacuna na matagaan og katinawan. So mapasalamat kami sa DOH na immediately nianhipod sila diri sa syudad sa Hingog. Then we had our press briefing na ato pong gipasabot sa mga tao nga tinuod, no, dili lang kita magpanik, dili lang kita mataranda magpanik bayang dayon, tungod kay atong nakita nga anaaman sa ang DOH nga mo guide sab kanato kung unsay angayan natong bahaton. Mayor, excuse me. Are you a medical doctor by profession or what? Sir, I am a medical technologist by profession. Bantog Ah, ra. di ay. So di gyud di ay sa garantiya nga abogado ra permi ang ato ang butuhan. Easy, kato lang, mayor. Dagang kay gaatang karon. Kung giunsa nimo mayor, pagbutuhan ning ECQ, giunsa rin nimo kay siyempre lockdown ba yung mga tao.
O, lockdown. Lockdown, so Bawal. dili po Unya, mo gawas. Sa napo ko nibalaan pag yung gaiben. Oh. Kaning batanunan ni nga mayor, isog. Ha? Isog. Ang pulis ino. Unsay klase nga isog ni? Makita diya nga maglakaw-lakaw niya, awan nyo sa pantay mo na. Anak, di maya. So, si Chip ay lugar, di ka pala ganing mayor pag ingon nga dapat ana lugar. Amo na mo si... Ana. Ito diya, si Chip ay, bigay yung sa tuwa. Si Chip ay lugar. Kabata-bata. Kabata-bata lang. Pero kung makasugo ulit mo na Kulba. sa isintaan nyo sa pulpit. Kulba. Oh, ana. Pero empowered ang pulis. Oo, Kani, ana, pag mo supak ninyo, ana, nako. Empowered ang pulis. Oh. Ana, o panay sa pakutana ka to sa O mo din siya. ayuda. Mo lagi dayon na. So, giunsa na nimo mayor, unsa din mong gibuhat nga matagaan dayon ni og mga ayuda din ning mga tao. Nga syempre di biya makagawas. Gutom, ana. Giunsa na mayor, napon mo guidelines da mayor? Yes, sir. Salamat, Sir Bernie, sa pangutana, no? Right after nga itong nahibawan ang naandak bayan sa inyo, gibutang sa enhanced community quarantine, right after our meeting, that was around 5 o'clock in the afternoon, no? Last July 16, we immediately called, no, DSWD Regional Director, Ma'am Mariflor Duliaga Libang, no? And we requested, no, na if possible, so that we can implement immediately the enhanced community quarantine in the city, if we can supply or we can help our people sustain through by providing their daily needs, no? Ang ilang mga panginhanon sa matag adlaw-adlaw. Oh. Labaw na karon no nga ang dakbayan sa yung during the time wala kita makapreparar nga ibutang kita sa enhanced community quarantine. Correct. Pariyata. Last June 16, nagsugod ta og pagpanghatag sa mga ayuda usab sa greatly affected last June 16, no, dili July. Last June 16 kay aduna man gitay sektor sa dakbayan sa ingog nga greatly affected sa atong modified enhanced community quarantine. Excuse me, Mayor. Sorry, Mayor. Nabadahin mo ipangingan na, Mayor. Nabadahin mo nakapolder diya nga lista o nanawag pa mo asa inyong kinsa dapat ang nasa lista. Verify pa ba nato? Yun sa din na, Mayor, kung kinsa'y mataga. Or nana mo target daan. Okay, Nana, kani ha. mo na siya. Ana ba? Yes, sir. Yes, Sir Art and Sir Bern. Based on our experience last year, in which ang syudad sa Ingog naghatag, no, during the general community quarantine, naghatag kita og ayuda sa matag pamilya, no? Sa matag pamilya diri sa syudad sa Ingog. So Matag pamilya, matag pamilya. Yes, sir. Laras. Yes, sir. Last year, sir. Wala lista rin nga. Lista ka ni. Kana si Limuel ayaw na kay wala ni buto nato. Wala ana. Dili mi gatan-aw sa politikan mo no nga kalihok. Dili na sa profile pic na lang, Mayor. Profile pic. Kani, medyo dato ang profile pic. Dili ni. Kaning pobre o kuan kani. Ana ang pagbuhat Wala sa di po sa profile pic sa Facebook. Regardless of status, sir, no? Kay tanan mangyud ta naglisod. Sama Oy! COVID-19 task force. No, tanan gyud no naapektuhan, no, sa maong general community quarantine, modified enhanced community quarantine. Mayor Eric, enhanced community quarantine. Mayor Eric, excuse me. Apel tong mga transient nga nagtrabaho di nag-boarding house. dili tagay ngo. Ana, nga dili taga diya, nadamay pod sa inatagan. Yes, sir. We understand. Ha! Sama diay! Atong nakita Mayor, kadilang gid Mayor. Kadto lang yun, Mayor, kay murag na. Kahawag pa din mo istorya banturang giganaan ng mga tao ni wala kay gwapo na batanon pa may pa mo istorya. Oh. Ana, pila ka chicks ang nailad. Oh, ese. Mayor na ba si Mayor? Mayor na si Mayor? Single, sir. Oh, I love you, Mayor! I love you! Ano ba si Kinami sa kahit pa hindi nakabahaling Mayor? Nami share ha, nami porsyento Mayor ha. Ana, time sa Mayor ha. Ang wa na mo yo diha, gitagaan. Ang katong nindot og gate, na-appeal pod. Apil, kanang dingdang, ana ang kan, kanang Sir, atong isabot no nga tanan apektado based sa atong gihimo sa syudad sa Ingog. Last year ni saya atong giiskutan. Tanan affected because dili allowed ang non-essential nga gawas. So karon sir, based sa ang record last year in which ready naman atong nagpadala din tag sulat diretsyon ni RD Flo Duliaga Libang
nga mo ni atong gi-request right after nga gi-declare ang ECQ after our Diretso. Diretso. thorough assessment. Nagpadala na yun kita og letter addressed to RD Flo Duliana Libang last July 16 nga nag-request kita according to our record last year, sir, no, nga aduna kita 41,188 families in the city of Hingoo. So naday lista, sir, per family nga atong gisubmit dito sa iya. So wala na mo nag-verify Wala na i-verify. sa ECQ. Wala na. Kung katunga lista, dungagin lang na, basi na naduga, anak na lang. Nalay ba? Yes, sir. Na. Yes, sir. Ang atong gisubmit, sir, sa DSWD is unnumbered. But again, we have records based on liquidation submitted no dito sa Commission on Audit last year nga mo ni nga mga pamilya ang natagaan during the General Committee Quarantine. So sa karon, sir, aduna man tay record, nakahatag man ta. So ato ning gisubmit dito sa DSWD Region 10 ang estimated number because we do not know kung aduna ba nag-increase no because of the Balik Probinsya program of the national government. Yes. Agaghan kayo mga locally standard individuals, returning OFWs, nga kinahanglan po nato nga makuha ang ilang data the soonest possible time. So ang atong gihimo karon ani, sir, diri sa syudad sa Hingog, we requested para pud maka-prepare ang DSWD kung pila ang atong target nga tagaan sa syudad sa Hingog. And we are very much thankful, sir, to DSWD that on July 18, sir, nakahatag sila right after sa atong pag-request, no, last July 18, nag-confirm sila kung ato kining gikuha last July 19 man siguro, sir, adlaw Lunes. Dito mismo sa Cagayan de Oro, ang maigo man gud, sir, sa usa ka dump truck, sir, is only 500 food packs. So nagpadala kag napulo ka dump truck dito sa DSWD Regional Office dito sa Mastersons Avenue sa Cagayan de Oro. Traffic upon to ang initial nga 5,000 boxes. So pila pa man ang nahatag sa DSWD kaninyo? As of this moment, sir, no, kay kagahapon, aduna kita gikuha, sir, gikan pagid siya sa Iligan. Kay kinahanglan man gud no nga matagaan nato. Kailangan augmentation, na-augmentation Yes, sir. ito po. Yes, sir. So aduna gikan sa Iligan nato, sir, nakuha nga 2,200 kapin. So tanan-tanan, Mayor, pila na kabuok ang na inyong nahatagan nga individual or As of pamilya? yesterday, sir, kay padayon man ta sa pagpanghatag. Kung ang atong approach, sir, pwede ni sir nato i-share no ang atong Sige, palihog kay may na lang unsa makapo sila diri og ila impormasyon kay sige lang sila kalabi na Cagayan de Oro, sige lang guidelines, unsa verification og lista. Mao na ilang paboritong linya. Guidelines, verification og lista. Sige, Mayor, please. Yes, sir. Ingon ani ang atong approach, sir, no. Maybe it would help, pero lain-lain man ta, sir, no. Lain-lain man ta og mga strategies, and we respect it, no. Kay lain-lain man po atong approach. Pero ang atong gihimo diri sa Hingoo, pangonsulta kita, sir, gahimo tag consultation sa mga barangay captains, gahimo tag consultation sa atong COVID-19 task force, kung unsay atong maayong buhaton nga para gyud ma-address nato immediately ang concern sa mga nanginhanglan nato nga mga igsuong hinuognon panahon sa enhanced community quarantine. So nagkasabot ang atong 79 barangay captains tungod kay aduna kita 79 usab ka barangay diri sa syudad sa Hingoo. O medyo dako kayo ang Hingoo, sir. We have around 82,000 hectares of land, no, nga aduna gani barangay diri sa Hingoo, pag adunay sitio nga magbiyahe kita og 2 ka oras, no, ay ta makaabot. So among nakita karon, sir, no, nga kinahanglan no, nga atong i-check ang as regards to the need, no, as the need nga kung unsa di immediate nga kinahanglan kanato. So atong strategy, sir, ni gigamit based on consultation with the barangay captains, no, before nato gi-release kung kinsa man to ang daghan kay nga sector, sir, nga greatly affected. So kinsa man yung greatly affected sectors katong atong not allowed per DTI memorandum during ECQ. Unsa man sila? Beauty salons, barber shops, aduna gyud pag-ubos nga pasahero sa mga tricycle o mga tricycle drivers. Tungod kay atong mang-impose ang atong mga more than skeleton workforce. So, Mayor, excuse me, Mayor, dibati nimo na pagkakita nimo nga Mang Alex Beauty Salon. Oh, muna. Naglisod. Ang mga petition. Way halin, way kaon. Ana lang, you do not have to, unsa, makita lang nimo diya sa gawas, nga kani sila na nilado na. Ikaw mismo nga mayor, nasa posisyon, magbabati na nimo, o yan, gipatawag na mga kapitan, psst, pila ka mga salon diya, pila ka barberuhan, pila ka mga driver, pila ka konduktor, ana dayon diretso. Mao ni ang priority, o yan, ang sobra ana, ipanghatag balay-balay.
Am I correct? Yung na ba? Sir, ang atong approach is ingala ni Sir Art, no? Ako ginigihimo since from the start nga nilingkod ko isip mayor sa syudad sa Ingog na everyday no ga tuyok dito sa syudad para makita nato no kung unsa pay mga kinahanglan sa dagan sa atong syudad. Kaya mayor, kadil lang yun. Ay sa kawala sa imong thought flow, mayor, ha? Ka-exciting kini siya. So ikaw ga, suro yun, galibot sa syudad para maunsa. Kanang, wala day kay press con kada adlaw. Wala kay press con kada adlaw. Wala kay press con da? Honestly ba? Wala kay press con kanang mag-report ka ba? Nga ana, mga taga-Hingoog, mauni ang naitabo ron. Patient number one, Wala ka ana, mayor, wala day. Ikaw mo gawas, yun ka ana. As the need arises, sir, mo conduct og mga live ng mga press conferences. As the need Dili adlaw. dili siya kada adlaw, Sir Art. Sige, pala Mayor. Mo diri, sir, every day gatan-awon gid nato ang dagan sa atong syudad. So per observation nga na naman tayo gipasirado no in compliance sa ECQ guidelines nga giset sa IATF na atong na naman tayo gipasirado nga mga establishments. So ang atong gihimo, sir, atong gitan-aw no per barangay. It's not even per sector kay namoy uban, sir, like for example, adunay barangay sa Hingog na daghan gyud kayo na diha ang mga mamilihay sa merkado, na diha ang mga driver sa tricycle, na diha ang katong bitawng mga nagtrabaho, sir, nga like for example mga kapihan nga gawa sila sa ilang barangay para nga na mga kapihan sa gabi. Then we impose curfew no sa syudad sa Hingog from 8 o'clock in the evening up to 5 o'clock in the morning to really control the movement of our people. So, ang atong approach, sir, is per barangay. Okay? But matag pamilya sa matag barangay. Because speaking of affected sa ECQ, kitang tanan apektado sa ECQ. But Gilaras yun ninyo pagkatag gilaras. Ang kanang hinabang gilaras. yes, sir, because Pensa, limited ang DSWD. Pila na may mahatag sa DSWD. Mga to si pangutara ko niyo. So, katong dakong kulang, kay pila na may, di man na mahatag ka na sa 100, sa DSWD ng 100%. Pila naman pa nakapudyot. If you have about more than 40,000 ka pamilya diya, pila na may mahatag sa DSWD. Yung na, ang nagpasabot ba na nagpagawas po mong kwarta sa LGU o gawas na nga nagpagawas mong kwarta sa LGU para pagkaon sa katawan kay ECQ ni, lockdown ni, walay biyahe, way pwede maglaag-laag o nanawag po ba mo o partnership with private sector? since last year, sir, there is a syudad sa Hingog, no, we really encourage no sa atong mga private sector, though gamay pa man. Woo! Pak! Pensa, si Tag-Istorya rin yan, nalingaw ta ni Mayor Eric Canyosa. Naminaw ka ang taga City Hall sa Cagayan de Oro na ron. Ha? Anak, naminaw ka sila ron. Dito na sa katong radio station nga, dito sa Laga Black Time. Mayor, napadayon pagyapon ang inyong ayuda. Hantod kini kanos mahuman para Yes, sa sir. vendor matagaan. Actually, Sir Art, no, in line sa imong pangutana kaganina, bisan pa man, sir, no, with our limited resources, because we only have 15 million QRF, no, or Quick Response Fund. This is 30% of the 70% na nga ginatawag na ito calamity fund. Yes, Muna yes. itong giingon no, sa IATF, during our meeting, we need the support of the SWD and the other national offices for us to sustain. Dili pa ta kay balo kung unsay daga, no, sa 6-month period from July to December, dili pa ta kay balo sa spread no sa COVID, especially sa Delta variant. So we need to prepare. So as of this moment, sir, as of this time, nagpreparan po ang syudad sa Hingog for the worst. Kay simba po niya kung kini mo abot. So at least kita prepared, no, emergency procurement kita ug mga goods in which preparado na karon, sir, while distributing no sa mga ayuda coming from the DSWD, because we do not know ang spread sa Delta variant, sir, sa COVID-19 is 6 to 8 times faster compared to the Alpha and Beta variant. So atong gitan-aw karon, sir, na we should be prepared because simba ko ipalayo lang kung adunay surge, no, nga mahitabo. Dili lang Simba ko. sa Hingog, ipalayo lang kung adunay surge like Indonesia and Thailand. Kung atong tan-awon
at least diri sa syudad sa Hingog, we are prepared na makahatag ta sa mga tao. So as much as we can maximize our resources, ato kining gihimo sa karon sir no, padayon ang atong pag-apod-apod gani sugod karong adlaw sir, kay covered naman nato tanan no sa urban area sa syudad sa Hingog. At least naman diri gud sir ang business center na ipa-close ang mga barbershops, mga beauty salons naman diri. Na-cover na Gipasirado, excuse me, gipasirado sa mayor ang tanan nga mga non-essentials pero at least magbahay kay naay ayuda. Yes, sir. And kung atong makita, sir, sa Philippine Information Agency, during the meeting sa National Task Force Against COVID-19, naadigan dito si Secretary Anyo, si Secretary Galvez, na si Secretary Duque, o nakita nato dito, sir, no, nga kinahanglan gid nato nga tabangan ang atong matag pamilya. Na dapat po, aduna kitay balance, no, when it comes to the protection of the lives of our people against COVID-19, na kinahanglan po nato protektahan ang kinabuhi sa atong katawhan batok COVID-19. And we also need to balance the economic development of the city. Kay kinahanglan mag-inisya, sir, nga na balanse. For as much as we can control the spread of COVID, in which atong nakita, sir, nga na with the efforts, with the cooperation and support sa atong katawhan diri sa syudad sa Hingog, napaubos gid nato ang kaso, no? We are not even included in the top 10 LGUs in Region 10 having most cases of COVID-19 at present. So sa karon, sir, among nakita nga ato ning balansihon while we are going while preparing, while helping our people nga para pud makasustain sila sa ilang panginahanglanon, kinahanglan pud nga adunay balanse. So atong giapilar, no, I even asked Secretary Galvez if we make some adjustments to really cater, no, kay aduna po yung nanginabuhi sa adlaw-adlaw diri sa syudad sa Hingog, for as long as they will follow the minimum health standards set by the Department of Health, set by the National ATF, then we can move, no, hinahinay. With a balance na we should be stricter in our borders, like for example, we have 4 border control points in the city. Onya, amo na iskutan, uban sa PNP. Okay, tingnan mo na. Correct. Sisto mo sa inyong border security, pero ambot ang Cagayan de Oro City. Tingnan mo na, Mayor. Excuse me, Mayor. Kagahapon sa among interview kagahapon, sige balik-balik kay di daw nila malaras, kailangan daw na verification kay abot sa ilang kay COA o liquidation. Sa COA or mga violator ka mo pangog kay may ni ato patan si Mayor. Oh, may ni pa si Mayor. Mayor, nabagi problema na sangit sa COA o liquidation kung dili ma-verify ang mga lista-lista. Actually, sir, adunay form nga gihatag ang DSWD, no, as regards to beneficiaries. So, we have estimated numbers, sir, no, of target families in the city of Hingog. So, before mabot, sir, ang atong nanaman tayo estimate nga number. So, last Saturday, sir, nga nadawat na namo ang form nga gihatag sa DSWD. That was July 17. Nga nadawat namo ang form nga gihatag sa DSWD, sir. Sa gabi pa lang, sir, amo na ning ipa-reproduce ang mga forma, among gipakanaog sa matag barangay through our barangay coordinating unit para malista ang matag pamilya na actual. Yes, sir, actual. You see? So ang Cagayan de Oro, karon pa sila nagkarakara. Mayor Eric Anyosa, wala kadayugo nga panahon, mensahe nimo para sa mga taga-Hingog, palihog kay kabalukan, na mga netizens o gabinuang liyaw nga, pwede diri na lang na sa Cagayan de Oro si Mayor Eric Anyosa. Na pwede tuwago nga, hoy, ayaw hinabti ang among mayor, diri na siya sa mga sa Hingog. Mensahe nimo para sa Hingog, mga Hingog nun, Mayor Eric Anyosa, please. Daghang salamat, Sir Art and Sir Bernie, and malipayon tayo po, sir, na though first time din nato nag-meet, but I'm very happy, sir. Lagi dito. Crush gani dayon ta karon oh. Ay lagi pagka-fight. Marupok yung ganyan. Sir, no, nagkita pa na we are very much thankful for the opportunity, sir, nga gihatag sa amoa. For us to also help, no, though there's no such thing as a perfect governance. Wala maging perfecto nga pang gobyerno. There's none. And we understand the limitations, no, sa nagalinlain usab nga mga lungsod o sa atong mga syudad diri sa tibuok Pilipinas. But we are trying our best really to help our people, especially in this time, no, nga aduna kitay pandemic. We are not, even the whole world, sir, no, wala di expect nga muabot kini sa ato.
And even I, as a mayor of the city, no, for 2 years, kay duha pa man nato katuig karon. First term pa na ikaw? First term ka pa, Mayor? Yes, sir, as a mayor, sir, Ah. sa syudad sa Hingog. Ginoo ko. Abig ko na akong gahawag na ba ni mong bata ka? Ana, So atong nakita, sir, nga kanang almost 3 to 4 months na gyud no nga normal lugar sa among pagpangalagat kay we understand nga last July 16 last July 2019 to December namatay transition period because Correct. in administration. so, Then, kalitan yun mo. No? yes, sir. So, pagka 2020, pagka March, nibuto ang COVID. But again, we need to make proactive measures. Of course, with our very, very active Vice Mayor, no, we are very fortunate na diri po sa siyudad sa Hingog, nakabaton kita og Vice Mayor nga active po kayo, si Vice Mayor Peter Senior Pedro M. Onabia. Siyempre. Ay, So- good morning kami mo riyan, Noble Pedro Onabia. Yes, sir. And all of the members of the City Council are also supporting our administration. Though, pag lingkod na mo, sir, no, namin sa minority, but again, pag hupot na mo o katungdanan, unanimous nag-support sa, wala opposition, sir, unanimous nag-support sa atong administration. And we are very much thankful for that support, sir. Mayor Eric Canyosa, ang mga taga-Hinguog, bulahan kayo nga ikaw, ang nahimo nilang leader, batan-on, ligdong, dunay vision, may panlantaw, proactive, dili maghulat, dili mahadlok kang guidelines, kang verification, o kang portal, o kang listahan. Daghang kayong salamat, Mayor. Wa na tayo igo nga panahon. Lami pa yung tayo mag-extra. Pero, Napay Mayor, sunod. ayaw katagama. Pwede ka na mo interview na po sunod. Ha? Anytime, sir. Anytime, sir. So, Right. salamat kayo sa mga tigpaminaw, sa Gahi ni Bay. Salamat po diri sa Dakbayan sa Hingog, sa atong 79 barangays. Ug sa tanan, no? Kay Sir Art ug kay Sir Bernie. Salamat, sir. God bless ka na itong tanan. God bless you, sir. God bless you, sir. Thank you, sir. Pagbalik na mo, mga gagay, makauban na po ang PNP. Labot ni ining nadawat na mo na amin nakuha nga dokumento gikan mismo sa DILG o IATF nga ang Cagayan de Oro local government dili cooperative labot sa security and protocol batok COVID. Unsa? Pagbalik, kumanaman ni. Mamuga sa Mega Jud lang!